Wala na makarason pa ngadto sa mga pulis kining grupo sa mga lalaki nga nadakpan sa mga sakop sa Bahada Police Station, Davao City kagabi Oktubre 29 tungod sa paglapas sa likurban. Gimaymayan sa pulis ang mga dinakpan sa ilang pagsupak sa likurban. Yung isa-isay sa panahon sa investigasyon, mamahimong nakasabot mo. Gipahibalo sa pulis sa ilang katungod ang mga dinakpan. Dayon gipang pusasan o gipasakay sa mobile patrol. Dito na lang mo mag-studio. Madungog pa sa video nga mihangyo sa mga pulis ang pipila ka mga dinakpan pero wala kini magsilbi sa mga pulis o gipasakay sila sa mobil aron pang dalon sa presinto. Gipatuman ang likurban sukad alas 12 sa kaadlawon niadtong Sabado, Oktubre 28 tungod sa barangay ug sangguniang kabataan elections. Daan nang nagpahimangno ang kapulisan sa publiko nga likayan ang pagsupak sa gipatuman nga mga balaod aron dili masilutan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.